Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ni Dr. ni Obra o Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ko ninyo sa pangan nga Mira, 29 anyos, minyo og may tulo ka mga anak. Apan patay na ang usa ug duha na lang silang buhi. Tagamati Davao Oriental ko. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Nga nagdudasad ko nga may kalabutan ni sa kamatayon sa akong anak. Aron niyo hisabtan, sugdon ko atong 14 anyos pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Ay, salamat kay nahuman ako panlaba din sa sapa. Makapauli na ko sa amo. Kay gutom na gid ko da. Magdali ko pauli. Asahan ko na ning usa ka planggana nga akong gilabahan. Oops. Dool na lang gid ko sa amo. Na, murag action naman upaw akong pananaw eh. Luya na sa dakong mga tiil nga ilakang. Pero ti naman yung gutuman ako. Yung parang Mira, putom kayo ko. Nikaon na lang unta ka. Kita ka bitaw nga naglukdo pa ko ng planggana. Unta, ikaw na lang sa'yo nang laba dito sa pa. Pobre ka kaluto, putom kayo ko. Di ikaw unta to'y nagluto. Kaya ikaw may trabaho. Di ka na ba kang naglaag ha? May bibisibog be. Ibutang ko niya ako nilaban. Mahayhay na lang ako. Kaya gutom na kaay ko. Ikaw ba paglungag sa dito be? Kaya manghayhay pa ko. Yep. Agayoy. Mo lagi ikaw gisok magboy. Animal siya kang bata na. Sakit mo ito ha? Mapasakit na akong walawasan. Kaya gikan ko naglaba. Sukmag pa ko mo. Amoy minuli ay. Madiyay. Hindi magkaon niya, badya. Hindi magkaon eh. Balik kong lagay. Hoy! Boy, balik dire! Paglungag ito, makakaon na ta! Hoy! Boy! Aray, kasakit sa wana kong likod nga yung gisukmag. Ibutang ko na ning akong nilaban. Bahita, bataa, oy. Diyos anyas magani, maldito na kaayo. Ako pa nga ngagikan kong nanglaba kay kapoy kaayo. Mapagyayang kisukmag. Sakita na ba ito eh. Samot magkapaong akong pananaw. Gutom na niya o pagyilinungag. Maglungag na lang ko kay gutom na kaayo. Unya ko na lang ni ihayhay ang ako mga nilabahan. Magminya na tamer. Unsa? Di pa ko, Carl, uy. 19 years old pa gani ko. Ano sa pamanday ka musugot na magminya ta? Unya na, uy. Kay... Aray. Nga naman ka? Nyaray man ka diha? Carl, itanaw gud ko niya akong likod dapit sa wa. Kung nga nung nagsakit mo ni siya. Baby. Ayon ba ini? Kini ko. Kini? Oo, kana dapita. Aray. Uy, hala. Bukol naman lagi ni Mir. Oh, may bukol ko.
Wa ko magtuo nga ang magsigig sul-sul nga sakit sa akong likod sa wang bahin, may bukol na ba di ay? Kay dili manggod nako maabot. Mao kini nga part ang gisukmag sa akong manghod ang 14 anyos pa lang ko ug samtang siya 10 anyos pa. Dayon pag edad nako 19, naminyo gyud ko kang Carl. Ug pag 20 anyos nako, nabuntis ko. Unya, magsige man gyud og sakit ning akong likod nga agi sa sinukmagan sa akong manghod. Uy, di ang 14 anyos pa to si boy, Carl. Ato na lang ka nang ipahilot. Ibasin mawara na sa paghilot. Kay, mura naman na siya lusay. Ibasin niya og budak ko na. Mabdusar ba ka? O sige, ato ning ipahilot. Ay, utood, ay. Niya kay Lucian na hikapan, o, dere. Ya, delikado ba niya? Delikado yun, kundi ni makuha. Mabdos ka na ba? Basig mapitang imong kimabdos kung kanseros ni. Unsa? Maayo gani kay okay ra ang atong anak, Carl, no? Gipakataw kong normal si Karen. Nadlok baya ko sa gisulti atong manghihilot. Nga basin ko nung maapektahan ang akong ipakatawong anak. Kaloy sa Ginoo, okay raman siya. Lagi, pero ako dili okay, Carl. Kaya ang tudron ba, magsige pa maghapog suol ang kasakit sa akong likod. Usahay, mautong na lang gani ko sa kasakit. Kay maglisod na ko sa pagginhawa tungod sa kasakit. Muapil sa dalba og sakit ang akong uho. Usahay, makautong ko og 15 to 20 seconds sa grabing kasakit. Unya, makonektar na baya ron ang kasakit sa left side sa akong breast. Sawa ni mong tutoy? Ayo! Papalit akong diaper ng small, usa. Oy, mauna nang imong anak, day, Mira. Ikapila na ni mo, day. Ikaduha na taon ni Nang. O, dako naman tong usa, no? Inyo naman ganing masugo-sugo og palit din his tindahan. Oo, nagibitaw Nang. Pero ako na lang ipalit og diaper din sa imong tindahan kay naglain laging lawas adto. Oy, naunsa man taon? Nagmuo manggod to sa iyang nga sakit ko na lang. Mira, Pauli, kay si Karen. Si Karen? Nausa si Karen! Ha? Carl! Last December 16, namatay gyud ang akong anak. 8 years old na unta siya. Og ang cause of death niya tungod sa acute brain tumor. Nagilty ko, kay basig may kalambigitan kini sa akong gidada nga sakit nga basig kanseros na kining akong bukol. Ang akong mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, diha 14 anyos pa ko,
nasukmagan ko sa akong 10 anyos nga mangod nga lalaki ang akong wa nga likod. Mao kakadto ang hinungdan sa akong bukol sa akong likod karon. Ikaduhang pangutana, dako-dako ng bukol sa akong likod karon. Mura na siya kadakon og 5 pesos. Pero flat lang siya. Apan kun mahago ko, musakit manig maayo. Mo connect na ba sa left na akong suso o sa akong og lisod iginawa. Kanseros ka ni? Ikatulong pangutana. Namatyan ko anak nga 8 anyos tungod sa acute brain tumor. May kalambigitan ka ni sa akong bukol kung kanseros man kini. Nahadlo ko kay may duha pa baya ko ka mga anak. Ikaupat nga pangutana. Nagtake ko karon og herbal capsule. Ug murag dili na kay sakit ang akong bukol. May puruhan kang mahilis lang ni kay nagkagamay man sa akong paminaw. Ikalimaw katapusang pangutana. Sa laing bahin, nagbasa ang akong pusod, ug baho ang gawas. Apan mawa kon mo inom kog herbal. Motukar lang kini kon mubati kog sakit sa puson. Unsa man sad kaha ni? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mira. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra, makiguban kayo karong adlaw. Tungod lagi kay medical doctor ko, psychiatrist o drug addiction specialist, ako mutambag sa inyong mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral, o mga problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran rin kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o kini sa akong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga kung ngayon mong buhaton dili makalipay sa ubang mga tao o dili makalipay sa kalibutan, do not do it na lang. Ayun na lagi padayon. Bubuhat ang mga butang maka benepisyo sa uban, di kay maka-kompromiso, makapag-uuli noon sa uban, no? So, mao na siya. Ang atong magtatampo karong adlaw si Mera, 29 years old, married, duha iyang anak. Pero usa niya sa iyang mga anak namatay. Taga Mati, Davao Oriental. Punto medikal kini. Related ba kuno tong nitabo niya sa kamatayon sa iyang anak. Sumasa nabati na to kina sa drama. Pero sa dili pa nako bat-baton no. Sulayag tubag ni mga pangutanan ni Mera. Okay, going back to our sender si Mera. Taga Davao Oriental, taga Mati, Davao Oriental, punto medikal. Sumasa nabati na ito sa drama, daghaning problema ni Mera. May tungod ni sa iyang nasumbagan ko ni siya, nasukmagan ko ni siya. Atong kuwan pa siya, 14 anyos pa siya sa iyang 10 anyos nga manghod sa likod. Mo ba ko na hinungdan nga nabukol ang iyang likod? Ba ko na hinungdan ako lang nang usab kanang kausahon og tubag ni mga pangutana Mera ha. Unya ang iya krong bukol mura kadako og 5 pesos. I do not know kung katong karaan bang 5 pesos o kadang bag-o karong 5 pesos. Ay 5 pesos karong bag-o mura para kadako og piso no. So ang sakit ko no mo dagan ngadto sa ilang wala nga suso o ngadto sa mulaban yang ulo mansud sa ginhawa o di ba kuno ni makanseros no later on. Na siya ay 8 years nga child nga namatay due to brain tumor. Related ba ka kuno ni pagka na brain tumor ang anak katong bukol niya sa likod, di ba ka cancerous, no? O gan sabay mga tambal aning mga kapsula, mga herbal, mga food supplement kay mura kunog nahilis ng iyang bukol sa likod pag inom niya mga herbal. Gawas pa niya na, ang problema ni Mera, naapapod kay magbasa kung iyang pusod. Yan ay baho nga, ingon ta, dilimayo nga baho. Wala raman sa herbal. Pero mutukar po balik, masakit yung puson, unsa mo kahak mo nun Ang daghanan ng problema, gihat lagi mo na ako, Mera. No? Okay? So, kaning likod, kuan sa atong likod, or any part of the body, na yung mga bukol-bukol diyan, duha mong gano'n siya kaklase, no? Nagitawag nitong cyst, napagitawag nitong tumor. Ang kanang cyst, tungod na kayo na infeksyon ng bakterya. Mahimo siyang
kuan mahimo siyang nana literon mapundo ba magabses manang delikado ni siya og dili matabang kay madagan badaan ning kagaw sa dugo mag-septicemia ka o mahilo ang mga vital organs sa imong lawas. Kining tumor, abnormal ni siya nga pagdako sa mga tissue diyan dapita for some reasons. Unsa may mga hinungdan in general nga man tay mga bukol-bukol, natay injury. Kadto pag sukmag sa imong manghod nimong 10 anyos, ay, 10 anyos di mangiga pareha nagkumo ni Manny Pacquiao siguro og ni Tyson na kusog kayo no sukmagan lang tingali po sinukmagan og bata I do not think na mao tay hinungdan adugan sa kayo to mer no kuan na gud mo edad ko 29 na 14 pa karon so nakalabay ng 15 anyos di na po tingali to may hinungdan nganong nakabukol na gyud kay hinungdan na infection na mga parasite usahay mo na mga hinungdan no so kani atong likod manggod, laban na kining sa atong vertebral column, ug magka-problema na ay mga bukol-bukol, likado kinabay ada ang atong spinal cord, no? So kung kanang atong spinal cord connection na sa atong utok, no? Extension na sa atong utok, no? So mo na nga posible para muwa ang sakit niya. Di na kayo magkakuan kang sakit magka mo radiate sa imong suso sa maglaban imong ulo maglisod kang ginawa kanang butakan ni mga hot compress no kaya kanang bagong medyo a little init nga compress mo kuan mo hilis ni sa mga liquid diha sa chest kung chest man ganina siya o nya you take mga vitamins no mga daghan ta makaon nga mga vitamins nga mangkatabang diha nga dili na kayo na mo grabe mga bayabas, melon, grapes, mga papaya, tomato, turmeric, bisan mga vitamins nga magdaan may anti-inflammatory kuan especially kining tomato ug turmeric no so doon na siya ang intamidungdan kung medyo problemado gyud I think surgical intervention is needed no dool gyud ka derma I do not know kung nabay nagdermatologist practice dia sa Mati Davao Oriental wa ko idea po kung sa kalayo ni sa Davao City pero kaning Mati ilado man ning lugar I'm sure na nagpractice ng derma no in order to determine whether cancerous ba or benign ba ang sa lesion ato na siyang isubmit into biopsy pa-biopsy na to kay kung i-biopsy mo gud nimo masuta man dia sa result sa biopsy kung cancerous ba or dili cancerous ang among medical term na malignant for cancerous, benign for dili cancerous, no? So mao na. Mo ito na ning imong pusod nga magbasa-basa, posible na naapoy infection, no? Either fungal, bacterial o posible naapoy kuan dia, naapoy inunta cyst, no? Or yes. Kining yes fungal na siya, mahimo na gimo nang pahiran dia og mga cream ning mga anti-fungal nga mga kuan. Ako naman hingan lang sa una pa pareha aning problema kining clotrimazole, miconazole or monistat, no? Derm kuan siya, topical, normal ra gud na sa atong pusod nga naay laig baho, no? Kay matrap man gud diha ang mga discharges, mga singot-singot, mga buling-buling, matrap man gud na diha sa atong pusod kay nalungag gunagod, no? So the best way is to wash it with warm water with mild soap, kanang hypoallergenic soap, no? So expected na siya nga naargo na imong gawas diha nga lain-lain og tsura na pagka yellowish, pagka whitish, no? Sometimes kung naagi ka infection diha sa imong pusod, makakos ni siya og fever, of course, sakit imong skin diyang dapita ug magtungkuan ako kanang mudagan sa ubang parte sa imong lawas, posible sa ka magka-UTI ani, posible ka magka-UTI, urinary tract infection. So kung balikon, ang rason na nang maglain og baho, unay mga discharges gamnagmay ang atong pusod, including ang pusod ni Dr. Rene Obra. Kini sa accumulation sa mga hugaw-hugaw, singot, mga debris diya, kaya kani mga singot-singot hugaw masagol sa atong natural oil sa atong lawas o na makakos og foul odor mamula ilag baho diya no or balikon ako kanang naa yeast infection or candidiasis no common ni siya mas taas ang posibilidad nga mag-develop ani kadtong mga tao
tao nga may taas og blood sugar, mga diabetic nga mga tao, no? So kung malikon about aning mga sakit-sakit sa puso o kining na mga kuan sa luyo sa back, yung pwede rin yung kag kaon na niyo og mga pagkaon nga makatabang na anti-inflammatory kuan like turmeric, aloe vera, kanang aloe vera na asa na. But ayaw lang yung di kaon inom kayo dagang coffee, kaya kanang coffee maka-worsen na, makapasamot na sa imong problema diha. Pwede ka mo inom og a little tea, pwede rasad, no? So balik ko nako, Mera diha sa Mati Davao Oriental, pwede ka mo duol og dermatologist para sa imong problema o ginaot nga na kay peace of mind, ayaw pagtuo nga katong kamatayon sa imong 8 years old nga bata tungod to sa imong bukol sa luyo, no? So labing madaling panahon duol ka diha og surgeon or dermatologist, no? Diha sa Mati para ma-biopsy for you to have peace of mind, no? Kay tuo kag cancerous na o di ba pa-biopsy para maibalaan kung cancerous ba o dili ba. Alright, so inaot nakasabot ka Mera sa akong speaker nimo ngadto sa libuan millions nga naminaw nato karon sa tong programa. Kini ang akong suliran. Once again ako si Dr. Rene Obra. Manginaot ko nga naa sa tay nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. So from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak araman. Daghang salamat o maayong adlaw.